Straight to the point. So sa day 7, ang nahitabo sumpay ni sa day 6 katong motion nga pablihan ang bank records, AMLAC, BIR records ni Vice President Sara Duterte o ang iyang bana nga si Attorney Mans Carpio. Ang desisyon mo ay gipagawas kagahapon. So, duha ka mga highlights ang nitabo kagahapon. Una, sa wala pa mahigala katutuang portion labot na sa additional arguments nila ni Representative Chil Jokno o Attorney Michael Pua. Although kadto mahigala, mga pakapin na lang to. Kaya naman, ready naman mahigala ang ruling ni Senator Chis Escudero. Pero katong ruling ni Senator Chis Escudero, di sa kumutuo nga kang Chis na to. Malagmit na hisgutan na to nila sa caucus. No? Onya, unsaon pa man na mahigala nga majority man gyud ang kinini ang Gatchalian Black diha. So, mao gini mahitabo, no? Gi-forecast ko na mga sukitig paminaw. Kato nagsunod sa kong programa, ako na nag-forecast daan more or less mao ni ang mahitabo. So, arita mahigala sa highlights sa gahapon, day 7. Unang highlights mao nga, pag human gyud og prayer, roll call dayon, ya human yana, sawa pa formal mahigala nga nisugod na sa mga arguments, labot sa motion o inguman ruling, nitindog si Senator Ruben Padilla, kay ni manifest siya o nisulti sa mga kagalaan labot sa matawag nato mahigalag pasangil ni Ombudsman Jesus Crispin Buyeng Rimulya nga si Ruben Padilla gipasakaan kini og kasong obstruction of justice. Unya wa mo tubag. Straight to the point. Kanagong istoryaha mga kagalaan og tinuod bang ganing wa mo tubag si Ruben Padilla, delikado man guna ang perception sa mga tao mingon awa mo tahod sa balaod si Ruben. Iyang giisnab ang ombudsman. Unya ikaduha, basig taod-taod mahigala mo gawas ang warrant of arrest ni Ruben Padilla, dakupon siya. Nya inon nga nganong gidakop man, why due process man nya naa, gikihaan nya wa man mo tubag. Mura siya og waiver in the part mahigalang Ruben Padilla. So muna nga kining maong kaso, batok ni Ruben Padilla, big deal ni para niya. Pero dili ni big deal para sa uban nga mga senator judges. Parang Ruben, labi na unsay kamatuoran iyang gipagawas nga nitubag ko. Kay kini kong kasuhang obstruction of justice, sabot pasabot may gala imong gi-obstruct, imong gibabagan ang hustisya. Tungod ni sa kaso, sumpay ni sa kaso, kinigod tanan mahigal makunik-kunik magunato ni, actually. Konektado ning kang Ruben Padilla ang kaso sa kang Senator Bato de la Rosa. Katong kasong Senator Bato de la Rosa, kay doon na lagi, dakpunon lagi sa ICC, although kining hisgutanan sa ICC, may gala, interesting kay na hisgutanan ron kay ang US mismo, gawas ka ng Russia nga wa mo tuo sa ICC, mga kagalaan. Ang US karon doon ay campaign inday Maris. Di campaign ang US, pinaging President Donald Trump, ang iyang administrasyon nga campaign against ICC, mga sukitig paminaw. Straight to the point. Pero ang Pilipinas, kay to aman mahigala si Digong dito, gilaog man mga sukitig paminaw. Ala sige. Nakaroon, gawas ni Digong, nagawsan pod og warrant of arrest si Bato de la Rosa. Nitungaman sa Bato de la Rosa dito sa Senate, pero gidukdanay mga higala dito, kay dakpon siya, tungod lagi sa ICC warrant. Ug unya, doon natin petition nga to Supreme Court, may hamdum ta, wala maka-issue ang Supreme Court at TRO. Pero ni anang pagkakadlaon, si Senator Bato de la Rosa migawa sa Senado, ug matod pagitabangan kini ni Senator Ruben Padilla. Straight to the point. So tungod kayang gitabangan sa Senator Bato, although kana kung kasong Bato de la Rosa, lalisunon pa na sa atong korte ha. Lalisunon pa na, pero karon kong panahon na mahigala, under ni ining Marcos administration, valid man tanaw sa ilang gusto. So kining ICC warrant, wala na, bisa pag pay decision ang Supreme Court labot ana. Para niya, i-implement na gina. So, kung valid ka ng ICC warrant, dakpon si Bato, si Ruben Padilla mo nakaingon nga naka-eskapo si Bato dito sa Senate. Granting ha, although sa akong balikon, kanang ICC warrant, dako pa ganang questionable. Pero mo lagi na, sa perspective sa administrasyon, mahigala valid bigay dakupon kis Bato. Nya nakaamong ani wa madakpis Bato si Ruben Padilla man, so dunay obstruction of justice case
kini si Ruben Padilla. Delikado og sunod bagawsan og warrant of arrest ini kini si Ruben Padilla sad. Mahurot lagi ni sila mahigalas minority man ingos Cayetano ini isa-isa na kami. Mao ni ang mahitabo mga sukid tig paminaw nga di aman tuod mahigalay siging hearing pero gawas mga kagalaan likod sa kamera grabe pod ang pressure. Unya kana nga pressure likod sa kamera nakita na sa mga tao mga kagalaan. Si Will og klaro og tataw sa katawhang Pilipinhon unsa ang mga panghitabo. Straight to the point. So si Ruben Padilla gipasaka ang kaso andyan sa kinini ang Cayetano Black mga sukid tig paminaw. Kinigod kung wa pa ni sila ibani. Delikado magod ang impeachment trials pagkakaroon sad. Mo na nga gituyo gini. Gipakpakan gud sila mahigala tanawa si Bato de la Rosa wa na. Sunod si Jinggoy wala. Sunod si kinini ang Marcolita wa na. Delikado mo sunod pa ni si Cayetano ug Ruben Padilla ipampriso gid nila ni. So inig voting sa unsa nga mga motions pildi kanunay. Mo nang gi-forecast ko na nandaan. Dili na angay ikakurat. Expected nandaan nga kanang sumpina nga i-issue niya sa korte sa Senate Impeachment Court i-issue gina nila. Di-forecast ko na nandaan kato na minaw sa kong program. Ngano man kisabay makapugong. Ila naman mahigalang gipiang-piangan ang minority. So wala na mahigalas Bato, wala na si Marcolita, wala na si Jinggoy. So tulodaan na iba nila. Plus tirahan pa nila na si Cayetano mo i-target sunod. Nya kila Ruben Padilla kinis Bongo po, nagkawil-kawil naman lang sad ni. Gamay naman ni mura man nagpitkan o kausam at lagpot na lang sad mga kagilaan. Kaya na may warrant of arrest ni sa ICC. Inikingon na ni Bongo Morales sa gipangtiunan ba? Mura gipangtiunan mahigala ba sa baga? Di ka musunod sa mong gusto? Sama sa din Chis Escudero. Actually, kasi sa in fairness si Chis Escudero, so far sa iya mga rulings ba? So far, okay naman ang mga rulings si Chis. So far, kini iyang ruling karon bag-o, dili na kaiya ra. Agi sa kukos ini. Agi sa kukos ini. Tanaw na ko kini Chis, mahigila, mura sa nagitiunan po, nasa na Joel Villanueva nga. Mura nagitiunan ba nga. Kung sa imong gusto hatuman lagi mo, mulikoy-likoy, magamay, basta kay di lang iklaro, magpaklaro, gigini mo, mulikoy mo. Bukalit, di kahinog ninyo kaso. Pagkakaroon mahigalas buying ni Mulyar ba sa ombudsman may magbuot o kanus amo hinog kanus amo hilag. Careful good kayo. Di ilalim ng ilang kahimtang ni Chis oy, di ilalim ng kahimtang Joel. Kay mura man sa mga wa kay kagawasan gyud nga kuan ba. Ikaw isip senator judge, wag kay ingog kagawasan nga unsagi imong gusto nga kanabang makapadayag ba. No? Kana bitong gitiunan ka or kana doon na bitay lain nga considerations. Mao gina bisag gani kini mga mag-angkor kag radio panalitan. Kinahanglan doon na kay freedom. Sa imo bang unsa imong opinion, gawas kini imong opinion. Kay ug naay lain nga mga hinungdan dinha. Labi karon kadawat kag malita-malita. Di nakakabuot unsa imong mao tani asakto, di nakakakuan kay diktahan na makamao ni atong kuan ha. Masunod na lang ka. Or bisag wa kakabat dawat og malita. Murag gitiunan imong kilid ba? Unsa man? Mahinog ni mo kaso lord di ka masunod. Di talaga to katawa Miguel. Actually kinis Chis di ni basta-basta iyang kuan oy. Di Joel? Tanawa go dili kay ingon niya mo burak gyud mayo ba? So careful lang gyud ka. Naay mga ruling si Chis mahigala nga sakto ra gyud yang rulings sa usay mga higala murag pabor gamay sa pikas, pabor gamay sa pikas pero actually manageable ra. Ang kaniyang ruling kagahapon mga kaigalaan, dili na ko basulon si Chis kasi agad because expected na mga kaigalaan. Ako na nang gi-forecast. One time mo katong mga nagsunod gyud sa kong program, gi-forecast ko na daan nya kana nga motion. Bisa pa kung sa og argue mahigala ni Attorney Michael Pua, nindot kay arguments si Michael Pua. Although with all due fairness ni Chiljukno, nindot sa dang argument ni Chiljukno. Straight to the point. Pero ang gibug-aton mga kaigalaan, kining kang Michael Pua ngilngig ni nga mga arguments oy. Laliman kag imong utingkayon Sara Duterte migalasta sa panahon nga dili pa sa impeachable official. Ang utingkayon katong panahon nga impeachable official siya. Pero wa oy. Pag desisyon pa mahigala, pag ruling pa, ang ruling gyud mahigala pabor sa prosecution. Pero sa ako naging dili naman na ang ikakurat kay gi-forecast ko na daan mao gina expected na. Ang kini na lang conviction ni Sara mahigala 50-50 pa na sa kung tan-aw ba kay og
tagaan ko nimo na mga senator judges og igong kagawasan, lisod nimo konbiktuhon sara. Mo na prangka ha. Pero og imo na silang ingnon tanan kanang mga kuno. Kamo Bilyar, Camille og ikaw Mark. Kini ni ang hapit namang desisyon pagklaro na kamo hinog na ninyong kaso ba? Sa gulan ni mo hulga, pressure mahigala senator judges, medyo alanganin yun. Kuyaw-kuyaw gud sara ani. So kung ako maoy pasultion dan kana mga motions sa unsay mga motions pabor sa prosecution, pabor gina mo daog gina pirmi mga motions kay nigvoting na dili man 2/3 votes ang gikinahanglan. But sa conviction or acquittal kinahanglan sa 2/3 votes. Yan ang dapita di pa ta kasiguro. Bisan pa kung sa pressure ang mga senator judges, pressuron pwede nga mapugo sila pero pwede man ang uban nga magpapriso sad. Ibutan tag ni si Alan Peter Cayetano, paminaw na ko mo papriso ni mosunod ni Marcolita, tan-aw niya dili madaas kung prinsipyo bahala na. Priso okay. Akong sudlan prisuhan. Basta di na nako barugan na nako nga kuan dilisod ng inyong gihimo. Na may uban na. Pero naman po uban na namin nga lisod na mapriso to ibutan tag kini mga bilya so man ni maanad og priso. So, medyo delikado. Ato tiwas sa gisgot ha. Ang unang part, mahigala kang Ruben Padilla. Dunay katarungan si Ruben Padilla nga iyatong gi-brought up dito sa Senate Impeachment Court or wala.